Sa Hesus nagsige na og pananghid sa iyang mga apostoles kadtong hapit na siya patyon. Ako sad mananghid sa ko ninyo pero dili ko patyonon. So karong sa dili madugay karong June to mobiya usa ko diri kadiyot moadto ko sa Amerika. Nya mabalik ra ko sa dili madugay ika July to. Pero di na mabalik, pasabot ana, basig ni balik na ko ngadto sa amahan. So, kasabot mo ana, giingon ni Jesus nga sa dili madugay, di na ko nyo makitaan apan sa mubong, apan sa mubong panahon, human sa mubong panahon, makita na sad ko ninyo. Galisod pa silag sabot ani sa una, mga igsoon, pero pagkabanhaw na ni Jesus, diha sila nakasabot. O labi na gining giingon ni Jesus, maghilak kamo og magminatay apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Naghilak gid sila og nagminatay sa dihang gipaantos o gilansang sa cross si Jesus o gilubong. Pero pagkabanhaw ni Jesus, grabe pod ang ilang kalipay hangtod karon. Usa sa mga kahulugan ani sa atong kinabuhi nga kining kasakit ug kamatayon part gini sa atong panaw padong ngadto sa langit. So ayaw gyud og likay ang kasakit ug ang kamatayon. Lingay mong tupad ing na ganahan kag kasakit o kamatayon ingna ko no ganahan ra ka ana ato ginang hinumduman nga sa atong pagpanaw kuyog na sa atong kinabuhi ang kasakit ug ang kamatayon. Ang kamatayon kausara, ang kasakit magsige nagbalik-balik. Pero mas nindot nga bisag kausara ang kamatayon, himuon natong kadaghan. O kung saon man paghimog kadaghan sa kamatayon, magpraktis tag patay-patay. O kung saon man pagpraktis og patay-patay, ayaw reklamo sa imong kasakit. Tanawan ang patay. Di ba? Ang patay, di man na mo reklamo. Inyo mag-inay ng hayaon o tagpila ka adlaw, gahigda ra gina diha ng lungon, kalisod ana posisyon na, wa kay lihok-lihok, way takilid-takilid, ana pila ka kon giabog-abuga na lang na dihang lungon, wa gi reklamo ang patay. So mo na aron mudaghan ang kamatayon, magpraktis tag patay-patay. Haron inig abot na gyud sa tinuod nga kamatayon, master na kayo ta kanang dili reklamador. Lingay mong tupad ing na di ka reklamador, ing na kano di ka mo reklamo. Kana mga reklamador hadlok nagkasakit, hadlok sa nagkamatayon ug mo nay hinungdan sige na taglalis. Reklamador ba? Ako nalipay kay ko na sa social media, labi na ning DYHP, magsige man nag-post diha, follow man ko ana nila sa Facebook o sa YouTube. Nakana gibalita nila nga pagkanindot sa nahitabo sa Cebu City kay ang outgoing mayor o ang incoming mayor nindot kay sila og relasyon, nagkasinabtanay ra gyud, malinaon. Pero sa probinsya ko no wap agyod magkahiusa na gubot-gubot sila anang naang unsa na supplemental budget nga ipapasar gyud ko no ana gi-propose ambot lang og unsa na siya ana bang ang outgoing musingit pa gyud niining transition period nga around 1 month nga maunta na ang pag-turnover, mag-discuss, mag-turnover tanan, muhimo pagyog bag-ong
kaning agendum nga mao ang supplemental budget nga ipa-approve diha anang ani nga period. So normally dili gid unta na kay gawas lang og super urgent. Amo na ron ang komentaryo, nagkalalis-lalis na ay board members na mo oppose, na say uban mo dipinsa. Wa pa sila mag-turnover ba, naghisgot pa og bag-ong agendum or issue nga ilang sulbaron. Ang issue na unta karon is the transition, ang pag-turnover. Kung pananglitan dili ang incumbent maoy napadayon, it turnover ngadto sa sunod. Haron smooth basin og naa pay dili makadawat sa resulta sa eleksyon kay sakit baya ang pagdawat sa kamatuoran nya og dili ta mo reklamo tas kasakit mangita gitag paagi to appease our pain nya usahay ang atong paagi sa pahupay sa atong kasakit atong i-justify or atong gunitan ang nakapalipay nato di nato i-let go nya kun mo kupot na taan ang nakapalipay nato bisag angayan na gid untang i-let go musamot ang atong kasakit maapektuhan pagid ang uban. Example, imong bana moadto na sa silingan nya gusto jud ka kay ang imong kalipay nga siya faithful gid nimo isip asawa nya unsaon man gyud natintal man gyud siya ng inyong silingan unsa man kuptan o i-let go. Kung mag-practice kag patay-patay nya naasad makabot nimo ang kalinaw, let go. Ingna siya kung saan ka masaya, suportahan ta ka. Nya imo pag yung pakapinan, I'm just here for you. Awa imong bana, mobalik ra na so sa ikog ingna og ikaw gyud ang iyang pinakaslan nya natintal ra na siya, mobalik ra na. Nya nganong mobalik man siya? Kay naaman ka nga anda mo dawat niya. Nya in that sense nagpractice na kag patay-patay. Di ba? Way reklamo. Gilingay mong tupad. Ingna sayon ra nimo ang pag-let go. Ingna ininglisa lang sa gamay ba ingna sayon ra ang pag-let go. Ingna ka na ba? Oh, mga kusog kita ng attachment. Nya maura ba na yung mag-times 2 sa atong kasakit? Ako, adjud ko ma-attach din sa parokya. Og balhinon ko, okay ra gyud. Pero ako lang sang kaya na may transition, og naagi mo puli na ko din og di gyud to paminaw ng atong request nga magpa-extend usako aron ma-settle ning bayronon. I-turn over lang po na nako ang 50 million. Haron, bag-o na mong pari din nya, kamo na isigig bayad anang 50 million. Og dawaton. Pero maingon sa dang pari nga ma-assign diri, ay di lang ko ana padri kay murag bugat makinastanan. Maingon ra sa ko tagay lang ko enough time kay ako ning sitolon, di ti kahasolon. Kay ako kami may nag-approve ani nya mao man ni siya gidali-dali namo kay ni-take me sa kaning opportunity nga makaya ala sige ako ning padayonog settle nya ika-settle na pwede na ka mobalhin dire nya asa ka ma-assign adto lang sa niya ako didto o ana no nya ma-settle nato in kuan baron in 6 years o sorry ma-settle nato in 6 years igo na santing balhinay. Ana ra gud na sabot-sabot ano nga to maginang himuag dakong isyo og di sad tugtan maingon sa siya sige padre ako kami lay bayad ana di magtagoy-tagoy kog lakaw dito total naaman sad mong mobayad ana ra gud acceptance lang ba wala lay daghang isyu tuga-tugag himog project kunya dili mahuman ay kinsa man say makatuo nga mahuman day na nato basta lang willing ta nga mo padayon. Mao na si San Pablo diri sa unang pagbasa
ilang gihimo ang pagsangyaw. Pero wa man sila dawatas mga tao sa Korinto. Aw diin to? Korinto ba to? Wa man sila dawata. Wa gyud mamugo si San Pablo. Ning lakaw lang po siya, padayon lang sa siyag sangyaw dito sa unahan. Ciao, di man ka mo mudawat, tao di. Itap-tap ni namong abog sa mong tiil, padayon mi ngadto sa unahan. Ay pamugos, nga pugson man gina nimo nga mudawat na nimo nga di man gyud ka madawat na niya. Di ba? Mao na sakit man ang di ta dawaton, sakit Pero pag practice og patay-patay, dawata lang ang kasakit. Go through the pain without complain. Nya tagaan din kas Ginoo og kalinaw. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, unsa may tubag nato sa Salmo, ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Kinsa man ning kanasuran katawhan. Pasabot ang tao nga moduol sa Ginoo ug magsunod sa iyang kinaiya nga mudawat og kasakit ug kamatayon maluwas. Ug unsa may timaan sa kaluwasan, matud pa ni Kristo, mubura ang atong kasakit, mubanos dayon ang kalipay. Pero magsige tag reklamo, di kita mudawat sa kamatuoran, di ta mudawat nga mapaubsanon, ang mubo nga kasakit mahimong lifetime nga agony. Lifetime nga agony. Pananglitan, di ka mudawat sa imong naong, imong yung usbon, kada nimo tan-aw sa samin, agony gina nimo. Di ba? Hangtod na gyud ka mamatay, sige ra gyud kag agony anang imong naong. Pero imong dawaton imong naong, nga mao gyud na imong naong, ikaugma, relax na ka. Kung di ka kadawat sa imong bana, nya mauli man ginas inyo, palahubog king dako, musuyo pag yun, kagot pangipon. Di lifetime yun. Kada uli di anasang pisti, ni anasang animal. Sige ra jud kag inana, balik-balik, sig balik-balik. Pero dawata di ba ikaugma na inig uli, mayingon ka, siga na sag mata. Magjoke-joke na lang ka. Magkuang-kuang pa na nimo, magparahig-parahig pa na nimo, kagot pangipon ana. Nya masuko pa ka, dili na. Kinsa may naghatag nimo sa kalinaw ug kalipay pagdawat niya ang Ginoo. Ingka pader, sayop man sad na pader kay kinahanglan magina nimo siya badlongon. Sige, badlonga, di ba magmaoy na bungkag na no na inyong balay. Hasta pagkablagom pa ng naong nimo. Imo ng labkan, imo ng kupugan na. May magmuatras ng buangon man na. Bupay siguro, malungguan pa kasliog na. Pero imo na siyang dawaton, muhapuha pa na. Usahay, makapuntos pa ka. Nga naong Mao na. Ang solusyon di ay sa Ginoo, ayaw kahadlok sa kasakit, dawata, unya praktisig patay-patay, sa dili madugay, moabot dayon ang kalipay. Ang inyong kaguol, mahimong kalipay. Matod pa ni Kristo. Ako naguol gyud bitaw ko nga, hapit na lang ko mularga, wa pa gyud mahurot ang slat. Ati mo ni mahurot ka ni karong kutob June 1. Ang atong SBF dag na apay 2,675 ka slots, tag 500 pesos per slot. Niya ang atong GHDP na apay 17,885 per slot. Ka slot, 100 pesos per slot. Mahurot pa ka ni kutob karong June 1, karong Domingo, di ko kasiguro. Pero mamalit mong tanan, hurot gini. So congratulations sa namalit. Pakpakan atong namalit, babe. Praise the Lord. Ana. Pero magpraktisan mong patay-patay, pasabot, di na mo mahinugon anang inyong tag 100 pesos o tag 500 pesos, inyo nang ipalit din inigmata na ko ikaugma, igtanaw na ko, zero naman lagi ni. Maingon din na itong accounting, ang pader, daghan kayong namalit. Pila naman lang gud ng 17,000? Di ba? Tag 100.
Pila naman lang gud ng 2,000 tag 500 kajutay rana kung magpractice lang tag patay-patay, kung maminaw lang kita sa awhag sa Ginoo. Nya unsa may mahitabo kung ato gining paliton? Moingon ba ang Ginoo nga ikaw nga ni palit magantos gyud ka? Karon paghatag nimo, pagpalit nimo, imbis ipalit nimo imong personal nga mga gamit, imong ipalit og slot, magantos gyud ka. Pero inighatag sa Ginoo og sukli nimo in a very short time, maka-amgo gyud ka nga grabiha di ay sa ibaw sa Ginoo. Ug mao nay common nga experiences sa atong mga mamalitay slots ug sa mga taong nagsunod sa Ginoo. Ang mubo, ang kasakit, mubo ra kaayo, pero ang kalipay dili masukod. Ang kalinaw dili masukod. Kay gikan na gid na sa Ginoo. Muna ako dito, mobiyahe ko dito sa Amerika karong June 2, iampo lang sa ninyo nga maayo ang dagan kay niingon masad si Kristo diri, ang inyong kaguol mahimong kalipay sa uban. Basin pag malipay ang atong mga followers dito sa adto mangkog Dallas, Texas, Houston, Texas, Sparks, Nevada, Queens, New York, Sacramento, California, Cerritos, California, Merced, California, o Fresno, California. Kani mga lugar, kinsa ninyo dihang dool-dool ani, hala, pag kontakay lang ta, i-message lang ko nyo din sa akong messenger, kay magkontak-kontak ta dito, magkita-kita ta. Kana lang kong, ang sayangan anang ilang koan, kana ganing greet and meet, ang sa to, meet and greet, may nana ba nga mga terms ba, si hi, hello lang god, kaon-kaon, apir-apir, unya, palit-palit og slot, o mara mo na yung atong kinabuhi, pamagkita-kita niya tadi hapohon. Nya nasa ko'y isingit, nasa Hong Kong, karong June 2, moabot ko diha alas 10 sa gabi, 18 oras ko mag-standby sa airport. Moabot ko alas 10 gabi, alas 4 hapon pa the following day, ang akong biyahe straight to Dallas, Texas. Nya kung naay gusto ninyong mo-meet, ambot og unsao na, i-message lang yapon ko, basig na atay gamayng time to meet in Hong Kong. Di ba? Nindot yapon. Kapoy kay ning biyahe mga igsoon. Sa tinud-anay ako karon gahuna-huna nako putang kapuya gining biyahe. Pero mag-practice na lang kog patay-patay. Ug unsa may resulta niini wala pa ta kahibaw, pero kay sangalan man ni sa Ginoo para sa atong simbahan, di man ko mohunong sa akong ministry as priest every day, do na gyapon ni nindot nga mahimo gyapon ning kalipay ang maong kasakit. Kasakit yun on my part. Kuwang ko sa pahuway, kuwang sa perming gamob. Hangtod pagbalik na ko dire. Gani pagbalik na ko dire, say activity ini kagabi. Mo pala pagbalik na ko, dayoy activity kagabi. Ga-schedule na. Nako, ambot og buhi pa baka ko ana. Pero basta para sa Ginoo, everything becomes better and best. Nang nindot kayo, basta sunod gyud sa Ginoo.